Summer lady, may nasayaw na kisisikati. Ang nagsasaya, hindi pinang ang barmi. Labi na ko na kisi-kisi. Ang hermana, ang nanukula, pindadarang may kapitana. Nanghipahusa ang mga bisita. Hanggang ako ang hinagana. At tula-tula na daw kita. Lapot-lapot ang malis na pusa na. Ang pwedis na buhaan ka na tiruta. Upay umayan tapos. Damo salamat, Honorable Mario Ragay, ang aton barangay chairman ng barangay Rawis. Ug sugod man ang imong kapadis, Madam Abelica Mabutoy. Usa nga aton bisita tikang Hanbokto, Han Northern Samar. Takan naton otro hinmakusog nga palakpakan.